Duha ka makawani sa barangay Zapatera ning Dakbayan, miduso silang reklamo batok sa Barangay Kapitan nga si Francisco Frank Benedicto kaganang bundag. Pasangil sa sexual harassment o korupsyon, mo'y reklamo sa ilang gisangat nga reklamo batok sa kapitan. Si Chelo Valiena sa exclusive report. Pasado alas 10 kaganihang buntag, miabot sila si Charlene Aristine Barsales o Jackie Lokihano sa Visayas Ombudsman. Kini arong pagsangat og reklamo batok mismo sa ilang barangay kapitan sa Zapatera nga si Francisco Benedicto. Si Barsales mao ang liaison officer, samtang si Quijano mao ang treasurer sa barangay Zapatera. Gilambigit ni Barsales si Benedicto og sexual harassment og pagpaabang sa gym nga dili papaisyuhan og resibo. Samtang si Quijano na masangil usab nga gipasweldohan ni Benedicto ang tanod bisan kun huway sud-sud sa trabaho. Tilawi kay kanang magpangita jud ka, kuan jud ka nang anong inana. Dili jud pasweldohan kay wala man na sila nag-duty. So ako ang gikuan niya, ang gusto man jud niya sir is right or wrong, siya daw ang kapitan. Gusto jud niya pasweldohan ang mga tao. Apan sa pasangil ni Barsales, miingon sa Benedicto, sukad masukad, wa niya kini mahimo samtang nag-alagad siya sa kagamhanan. Gihimakak usab niya ang reklamo ni Quijano. Nag-conflict na ba? And I know they're trying to find ways to put me down. Pero ako sigurado yun ko. Pero iba. Uban ni June Salon, Chelo Valiena, Balitang, Bisdak.